ngayong hapon kanatong tanan mga kaigsunan nga nagutang padayon sa simba ning atong buhi nga Dios. So mao ato ang una-unaon nakiling Dios na atong simba karon sa kabalaan. Usa tungod kay usa sa kabalaan, nagbalaan, dili kamhanan, nasayod siya sa tanan nato nga mga una-una, kasing-kasing o sa tibuok nato nga pagkatao. Mao nga nini nga kapunon, panahon sa pagsimba, ato kayo nga i-focus ang ato ang una-una, kasing-kasing sa pagsimba, ilabi na yun sa pagtuon sa iyang mga kulong. O nini kapunon, padayon nato nga pasabon ang atong sugdan sa pagtuon kanilang buntag sa sulat ni Apostol Pablo, tungablihan ang ato ang mga Biblia sa unang Tesalonica, Kapitulo 5, versikulo 1 hangtod sa versikulo 11. 1 Thessalonians, chapter 5, verse 1 to 11. Kung nana, ang basahon sa ugat sa Bisaya sa New American Standard Bible. Apan maitungod sa mga panahon, mga katuigan, mga kaigsunan, kamo dili na kinahanglan pa nga pagasulatan bisan unsang butang alang kaninyo. Kay kamo mismo sa inyong mga kaugalingon na ibalo na pag-ayo na ang adlaw sa Ginoo moabot ra unya sama sa kawatan diha sa kagabuhion. Samtang sila nanag-ingon kalinaw o layo sa kadautan unya sa kalit moabot ang kamatayon, kalaglagan nga kanila. Sama sa kasakit nga bation sa nagbatik nga babae na hapit na manganak og sila dili makaikyas niini. Apan kamo mga kaigsunan wala na diha sa kangitngit. Mga nga masurpresa pa o makuratan sa maong adlaw nga moabot sama sa kawatan. Kay kamong tanan mga anak naman sa kahayag o mga anak sa adlaw sa ibang kay kita dili man iya sa kagabhion ni iya sa kangitngit. Busa dili kita mga tulog ingon sa gibuhat sa uban apan kinahanglan nga kita magmabinantayon o magmalinawon sa una-una. Kay kadtong kinsa nangatulog naghimo sa ilang pagkatulog sa kagabhion o kadtong kinsa nagahubog sa kagabhion. Apan sanglit ani aman kita sa adlaw sa ebanghelyo kinahanglan na kita magmalinaw sa una-una nga magsulpog sa salipod sa dughan nga mao ang pagtuo o paghigugma o magsulpog sa salipod sa ulo o helmet nga mao ang paglaom sa kaluwasan. Kay ang Dios wala managhimo kanato alang sa iyang kapungod, kundi aron sa pagkampot sa kaluwasan pinaagi sa atong Ginoong Hesukristo. Na kinsa namatay alang kanato aron na bisan og magmata og magatulog kita mga buhi uban kaniya. Busa kinahanglan nga magdinasigay o maglilingkunay ang usab kaninyo. Ingon sa inyo ng ginahimo. So sa dili pa ta mapadayon sa atong ang pagtuon ining maong mga pulong sa sulat ni Apostol Pablo, mangayo na punta og tabang sa atong ang Ginoo pag-amputan. Mong halangdon maluloy-o na mga Dios wa bi mutlo utak na kami wala na ginahanglan kanimo. Ni ami ngayon na tabang sa imong kaluoy nining among padayon pagsimba niya kanimo. O Dios, ikaw na sayod na kami naragyod nagsalig sa imong kaluoy. Bisan pa nining among pagabuhaton na pagsimba karon, ilabi na sa among pagtuon sa imong mga pulong. Ang imong alagad na hinahanglan kay sa imong tabang na dili maglisod sa pagsulti sa imong mga pulong. Ingon man po ang mga tigpamati nining makapuno, ikinahanglan nila ang imong panabang usab nga dili pud sila maglisod sa pagpamati o pagsabot sa imong mga pulong. O Dios, nag-ampo mi nga nining
urasa karon imong tagaan ug kakugi among una-una o Dios sa pag-una-una sa unsay amo na numo. Kay kung dili pud mi nimo tabangan ni Amahan, nasayod ka nang among mga una-una dali na tayo nimo tipa sa bisan asa. Apan malaumon mi ikaw o Dios kay puno ka sa kaluoy, imo mi kaluy-an. Dili nga among panimbahon karon. Ang imong pulo mahimo gayud nga motubo o mapahiluna dinhi sa among mga kasing-kasing pinaagi sa balang espiritu. O Dios, ikaw ra gyud mo ay among paglaom nga kining among pagsimba karon mahimo din nga makapahimuot o makapahimaya kanimo o among ipaabot ang imong bisaan na panalangin ni imong adlaw. Nagkarong adlaw imong bisaan nga kini imong panalanginan o pagabalaanon. Ug among handom nga ang panalangin nga imong bisaan imong ibugbo ani kanamo panalangin nga espirituhanon alang sa among mga kalag. Kay kami o Dios dunay mga kalag nga nanginahanglan og mga langitong butang nga gikan sa imong mga pulong. Kaya ang tao dili mabuhi sa panlamang kundi sa matag pulo nga isulti sa Dios dinhi sa balaan nga kasulatan. Mao nga kami masalikon nga imong ikubanan karon. Imong alagad bisan pud ang mga tigpamati. O Dios, among itugyan ni imong padayong pagsimba. Diya lamang sa ngalan sa imong bugtong anak nga mao si Ginoong Hesus. Amen. Padayuno nato pag tuon ang atoang hinisgutan dinhi nga adlaw may tungod sa kalit nga pagbalik ni Kristo. Sa ato na nga nakita ganinang punta na kini maong sulat ni Apostol Pablo dinhi sa unang Tesalonica naghisgot yun ni may tungod sa pagbalik ni Kristo. Nga naghimo o comfort sa mga magtotoo ilabi na ni atong mga magtotoo nga naa nagmasulukon tungod sa mga mingpanaw nila nga mga kaubang magtotoo. O muna na ang sentro gyud sa atong pagtuon niining mao mga pulong karon mao ang pagbalik ni Kristo. Atong nakita ganinang buntag no nga duna ni sa tulo ka mga uluhan dining mga bersikulo nga atong gibasa. Una na atong gitan-aw na nabuntag ang kinaiyahan sa kalit nga pagbalik ni Kristo atong gipukusan ang duha ka mga bersikulo 1 ug 2. Dayon ikaduha na atong nga katunan kanang buntag ang kalabutan sa kalit nga pagbalik ni Kristo diha sa mga kinabuhi sa mga dili pagtotoo o sa mga dili Christian. O nini nga kapunon karon atong fokusan ang ikatulo nga uluhan ang kalabutan sa kalit nga pagbalik ni Kristo diha sa mga kinabuhi sa mga believers, sa mga magtotoo o sa mga Kristohanon. So mao ni ang atoang tan-aw ini nga kaapunon karon hinaot nga ato nang andamon ang atong mga kaugalingon. So unsa man di ay ang buot ipasabot sa kalit nga pagbalik ni Kristo alang sa mga magtotoo. So mo ni ato ang tagaan o pagtagad na unsa man di ay ang buot ipasabot sa kalit nga pagbalik ni Kristo alang sa mga magtotoo. Niini atong basahon ang bersikulo 4 hangtod sa bersikulo 5a. 1 Thessalonian kapitulo 5 bersikulo 4 5a. 1 Thessalonian chapter 5 verse 4 5a. Kung nana atong basahon. Apan kamo mga kaigsuunan wala na diha sa kangit-ngit nga makalitan pa sa maong adlaw nga moabot sama sa kawatan. Kay kamong tanan mga anak man sa kahayag o mga anak sa adlaw sa ebanghelyo. But you, brethren, are not in darkness, that the day would overtake you like a thief, for you are all sons of light and sons of day. Di
Ibaluan nato mga kaigalaan, mga kaigsuunan, nga ang mga magtotoo, mga believers, dili gini sama sa mga dili magtotoo. Dili pareha. Kay ang mga magtotoo, wala naman gini diha sa kangit-ngit. Sa pagkadili matinuohon o sa pagka-ignorante. O busa, kita karon nga mga namati, nga mga nanag-angkon, nga anaa, diha sa pagtuo. Siguro ko nato nga maugyod ni pod ang tinukuray nato nga kahimtang. Mao na nga kinahanglan nga naatay pagsusi sa atong mga kaugalingon. Kung mo na kita gyud isultihan sa sulat usab ni Apostol Pablo sa ikaduhang Korinto kapitulo 13 bersikulo 5. 2 Corinthians chapter 13 verse 5. Na dinhi ipahimagnuan kita nga mga nag-angkon na dunay pagtuo diha kang Kristo nga angkon nga mga Kristiyan. Nga naatay duty atong masahon. 2 Corinthians 13 verse 5. Ubad sa Bisaya sa New King James Version, mga kaigsuunan. Eksamina ang inyong mga kaugalingon. Kung kamo anaa ba yun diha sa pagtuo. Sulayi ang inyong mga kaugalingon. Wala ba kamo mahibalo sa inyong mga kaugalingon nga si Jesucristo anaa diha sa sulod ninyo. Gawas kon kamo na ani pa imagno. Gawas kon kamo di ay sa tinukuray na nga pakyas. Basahon ako sa New King James Version. Examine yourselves as to whether you are in the faith. Test yourselves. Do you not know yourselves that Jesus Christ is in you? Unless, indeed, you are disqualified. So muna, mga kaigalaan, kay kita man God, nga mga Christian, nga mga magtotoo, nagbato na ta sa kahayag. Nga nagagikan, asa man punigikan ng kahayag, nga naangko na to, ingon nga mga believers, ingon nga mga Christian. Nagagikan kining maong kahayag sa pulong sa buhi nga Dios. Nga diha sa iyang kahayag, kita makakita og kahayag. In your light, we see light. Sumala sa Salmo 36, versikulo 9b. O ang iyang pulong na maoy kahayag nato, maumputi ang suga diha sa atong mga tiil o kahayag diha sa atong aligianan. Your word is a lamp to my feet and a light to my path. Sumala sa Psalm 119 verse 5. Busa, mga kaigalaan, ang adlaw sa pagbalik ni Kristo dili ni makapasurpresa pa o makapakurat pa kanato sama sa kawatan nga mukait lang og pangawat dili. Og nganong dili man, mga kaigsunan, tungod ba kay nahibaluta kung kanusa ang pagbalik ni Kristo? Dili. Kay tinaw, mga kaigalaan, na atong nakita nga si Apostol Pablo sa Permiro miingon gyud sa bersikulo 2, dalang buntag atong itanaw nga kita sigurado gayud nga unsa man nga sigurado nga kita wala mahibalo sa pagbalik ni Kristo. Tinuod nga kining maong adlaw sa pagbalik ni Kristo dili ni makapasurpresa, ni makapakurat pa kanato sama sa usa ka kawatan nga anaa nangawat sa usa ka panimalay nga ang tag-iya may katulog padayon. Tungod kay kita samantang nga mga magtotoo, tungod kay kita sa hingpit na hibaluman o nasayod man nga kita wala mahibalo kung kanus agyod mahitabo kini maong pagbalik ni Kristo. O tungod ni ini kay wa man ta mahibalo unsa man ang sunod.
kita mao ni ang naa sa Christian nga hibawan, kita anaa kanunay nagmata. Kita anaa kanunay nangandam pag-ayo. Nganuman unsa may rason nga nagmata ta nangandam ta pag-ayo. Nganuman kay nahibaluman ta nga kita wala masayon. Unsang orasa, unsang panahona, unsang tuiga mo balik si Kristo. Mao na ang mga Kristohanon alerto kanunay. Kay nakahibaluman ang Kristiyan nga wa siya kabalo. Kung unsang panahona, unsang orasa, unsang taknaa mo balik si Kristo. So mao na nga kinahanglan nga kita nga mga nag-angkon nga mga magtotoo unsa man magpabilin nga kanunay tang alerto. Walay pagkumpiyansa. Kay ang mga ilhanan, kita klaro kayong mga signs, no? Sa iyang pagbalik ni Kristo, usa lamang kini nga nagtudlo kanato nga siya umabutay na o hapit na moabot. Dali kabalo matas naghanap ay mga panghitabo sukad pa sa una, daghan na kayong mga ilhanan. Sumuna nga, kanang maong mga ilhanan, kanang maong mga panghitabo, bisan sa panghitabo karon, kana, nagtudlo lamang nga kining Jesus, nga nagsulti dinhi sa iyang mga pulo, kaning Kristo dinhi, hapit na moabot. O kining mga signs, mga ilhanan, mga panghitabo, igo lamang nga nagapadayag ka nato nga ang atong Ginoong Hesus siya moabot yun sa sakto na nga panahon. O kinahanglan na kita sa kanunay kung sa may atong buhaton magmata. O na makita nato sa pulong sa Ginoo nga atong gitan-aw ron nga kinahanglan nga kita kanunay magmata o mangandam o dili ta magkakatulog nga walay klaro sa pagkinabuhi sa pagkakristohanon. Nga lisod, mailhan, kung magtutuo ba yun na tinuod o tagakalibutan pa. Ang inana na klase sa kinabuhi ng murag lisod, mailhan, delikado kayo na mga kaigsuunan. Anong delikado man? Delikado na kung maabtan sa pagbalik ni Kristo. Kasi mapareha ato 5 ka mga dalaga nga nagpaabot sa pamanunon. Nga ay hapa, nga tulog-tulog, ning kuan ang trumpita, paghuman, niabot na, lumata na sila, mangayo na sa kauban. Ang 5, di mo po mga kauban, oy, di man kaigo na mo, nakaw sa mo palit. O nanlakaw, pagkabot, niabot ang pamanunon, gisiratan ang puntahan, wala na sila. Moto ang kuan ni Jesus, pagtukaw mo, panganda mo. So mao na nga delikado kayo na kinabuhi nga lisod kaayo mabasa, lisod kaayo mailhan kung tinukuray pa jud na magtotoo o taga-kalibutan pa. Kaya inana nga klase sa kinabuhi delikado kayo nga maabtan sa pagbalik ni Kristo. Nga mapareha atong 5 ka mga dalaga na wa na gyud ablihi. Ano man, niabot ang pamanunon, sirado na ang ayha pa mangandam. Kaya dili na ito kalimtan, mga kaigsunan. Nawala na kita, sumasa itong ibasa, nagsunod na kita, nawala na kita diha sa kangit-ngit. Mga nagsunod niya, mahitungod ni ining mga maong butangan. Kaya kita, unsa man pagulagway ang mga Kristiyan, mga anak naman ta sa kahayan, o mga anak sa adlaw, o di pasabot sa adlaw sa Ebanghelyo. Kaya pinaagi sa trabaho ni Kristo dito sa krus sa Kalbaryo, kita na tao pag-usap. Pinaagi sa pagsangyaw ni ini. Gikan sa atong pagkapatay sa kasalanan o sa pagkaanak sa kapungot sa Diyos. Busa, ang adlaw sa pagbalik ni Kristo, dili na kini makapasurpresa o makapakurat pa kanato sama sa usa ka kawatan nga naa nang ngawat sa usa ka panimalay na ang tag-iya perting tuluga kaayo. Kay mga kaigsunan, kanunay man ta, anong di man ta makuratan, inibalik
ni Ginoong Hesus, kay kita kanunay nga naa nagmata. Naa nagamabinantayon pag-ayon sa pagbalik ni Kristo. O wala nata nagkinabuhi pa diha sa kanila. Mao ni ang paghulakway sa sulat ni Apostol Pablo nga sa mga Kristohanon sa Tesalonica. Kamuwa na mo nagpuyo, nagkinabuhi diha sa kanila. So karon ang pangutana, tinukuray ba na kita karon nagmata? Tinukuray ba na kita karon nagmabinantayon? Niining gisulti sa pulong sa Ginoo nga mobalik si Kristo. Kita mi nakahibalo ana mga kaigsuonan. Ayaw kalimti nga mobalik gayud siya si Ginoong Hesus. Ayaw palimbong sama sa gibuhat sa mga binik nga mga magtutudlo nga naa sa likway sa pagbalik ni Kristo ug mahimo na hinuon ka nga malaglag kuyog kanila. Ayaw gayo. So mao na ang atong makita sa una nga dagan sa bersikulo nga ato ang gibasa. Karon moirog ta sa sunod nga pagpahimangno ni Ginoong Hesus. Basahon nato ang chapter 5 verse 5b, irog na ta, ngayon, versikulo 6. Unang Tesalonica, kapitulo 5, 5b, antod sa versikulo 6. Ato ning tagsa-tagsaon, pagtanaw, kining maong mga pulong nga gisulat ni Apostol Pablo, alang sa mga Kristohanon sa Tesalonica, o di lang sa mga Christian sa Tesalonica, kung dili kanato usab. So kung na, 1 Thessalonians chapter 5, verse 5b o anto sa verse 6 ang basahon. Kay kita dili man iya sa kagabihon ni iya sa kangitngit. Versikulo 6, busa dili kita mga tulog ingon sa gibuhat sa uban apan kinahanglan nga kita magmapinantayon o magmalinawon sa hunahuna. We are not of night nor of darkness. So then let us not sleep as others do, but let us be alert and sober. So, muli, ang pag-auhag sa pulong sa Ginoo sa mga Kristohanon sa Tesalonica, o di lang sa Tesalonica, bisan po kanato karon nga mga namati, nga nag-angkon nga mga Kristiyan. So din si Apostol Pablo nagsulti o unsaman pagpasumbingay. O gibaluan nato nga ang mga dili magtotoo unsa man sila anaa sila nagpadayon asa man sa pagkinabuhi diha sa kahimtang sa kangitngit. Mao ni ang mga dili magtotoo ang ilang kinabuhi naagyod diha sa kangitngit nganuman kana tungod kay sila unsa man sila ang mga di magtotoo ang dili mga Kristiyan sila iya man sa kagabhion o iya sa kangitngit mga kaigsuonan. Apan ang mga pagtotoo, tanaw na to ang contrast ani, ang mga believers, ang mga gihimo na nagrasihan, nakabaton sa kaluwasan, pinaagit kang Kristo. Ang mga magtotoo lahi nganuman kay ang mga magtotoo himpit na ni nga lahi na kaayo diha sa mga dili pagtotoo nganuman. Kay, mo ang rason, kay ang mga magtotoo, ang mga Kristiyan, wala naman kini nagkinabuhi diha sa kagabhion o kangitngitan. Mo ang argumento ni Apostol Pablo dinhi siyang sulat sa Tesalonica. So pusa, mga kahigalaan, mga kaigsuonan, dili na ta magbuhat pa nga ingon og anaa pa diha sa kagabhion o kangitngitan. Kinahanglan nga kita magpabilin nga unsa alerto nga dili magkumpiyansa sama sa 5 ka mga virgin nga kumpiyansado kay kinahanglan nga di ta magkumpiyansa diha sa atong espirituhanon nga kahimtang sa atong pagka-Kristiyan. Kinahanglan nga kita anaa kanunay sa pagkasakto o panimuot, sober. Mga nag-iingon diya, dili ba nga, murag na kulang-kulang ang atong
buot, kinahanglan kanunay nga sakto kini o panimuot. Diha sa kamatukuran nga si Kristo sa sigurado gayon muabot. Nga bisan tuod nga kita nga mga magtotoo, kita nga mga Christian, wa ta mahibalo kung kanus akin ni mahitabo. Pero bisan pa wa ta mahibalo kung kanus akin ni mahitabo, pero kabalo kita nga si Kristo mo balik. Sigurado kinang sigurado mga kaigsunan. Busa kinahanglan nga unsa man nga kita magkinabuhi ingon adtong mga makiniton o matinguhaon nga naa sa makugihon nagabantay ni ining kalit. Mao ni ato ang topic, kalit o tinukuray nga pagbalik sama sa kamatan sa kagabihan. Kung mauna ang gisulti sa versikulo 5b o versikulo 6. Karon irog na punta sa dugang ba nga pagpauswag ni Apostol Pablo nining maong kamatukuran sa paghuna-huna mahitungod sa kalit nga pagbalik ni Kristo. Na unsa man gyud ang kalabutan ani dinhi kanato nga mga magtotoo. So basahon nato ang versikulo 7 hangtod sa versikulo 8. 1 Thessalonians chapter 5, 7 to 8. So sa may relasyon ni ining kalit nga pagbalik ni Kristo atong basahon. Kay kadtong kinsa nangatulog mo ni dinhi isulti naghimo sa ilang pagkatulog sa kagabion o kadtong kinsa nangahubog nagahubog sa kagabion. Versikulo 8, apan sanglit ani aman kita nagpasabot sa mga Christian, nagpasabot sa mga magtotoo. Apan sanglit ani aman kita sa asa sa adlaw o sa adlaw sa ebanghelyo. Kinahanglan nga kita magmalinawon sa una-una nga magsulog sa salipod sa dughan o kung man ang salipod sa dughan nagisulti din ni mga kaigsunan anawan niyo nga mao ang pagtuo. Sunod, paghigugma. Ayon, sunod og magsulog sa salipod sa ulo o helmet nga unsa man siya nga mao ang paglaom sa kaluwasan. For those who sleep, though they're sleeping at night, and those who get drunk at night. Then verse 8, but since we are of the day, let us be sober, having put on the breastplate of faith and love, and as a helmet, the hope of salvation. So dinhi, si Apostol Pablo nagpadayon sa paghiskot o pagpasumbingay o pinasumbingay na pagpasabot sa pagbalik ni Kristo. O gibaluan nato na ang mga dili magtotoo iya kini sila sa kangit-ngit mo ni hadlok yun. Kung dili ka na ay relasyon diha kang Kristo o kung di ka magtotoo ang imo yung kahimtang iya gyud ka sa kangit-ngit kusugot kag sa dili. Ug mao ni ang sitwasyon sa mga dili magtotoo. Og sila naapag yun nagapadayon sa pagkinabuhi sa pagkahikatulog sa espirituhanon kay patay man sila mga butang espirituhanon. So tulog sila o sa pagkawalay kalinaw asa man diha sa espirituhanon nga kahimtang. Tungod kay ang ilang mga kinabuhi sa mga di magtotoo wala pa man ni napasiguli ngadto sa kapungot sa Dios nga balaan. Sila mga kaaway pa sa Diyos. Kontra sila sa Diyos o sila mo kontra pod sa Diyos. Kay wala man sila'y gitawag og makaluwas na relasyon diha kang Kristo. Kansang trabaho dito sa cross sa Kalbaryo, mao lamang ang makapapuy-puy sa kapungot sa Diyos sa mga sala, sa mga makasasala.
gani kini sila, kini mga di magtotoo, dili yun ni sila matandog sa mga butang na espirituhan. Ug ngano man nga di sila matandog, tungod kay sila iyaman sa kangit-ngit mo na bisan pa kung sao na to na sila kaning mga di magtotoo, di gyud na mo pati bisan gamay na lang kung maghisgot og espirituhanon nga bahin. Ug ngano man kay ang rason ra gyud tungod kay kini sila iyaman sa kangit-ngit o sila nagpadayon sa kahimtang nga nahikaptulog patay sa espirituhanon o sa espirituhanon walay kalinaw. Usa, kung mauna ang kahimtang sa mga dili pagtotoo, kung mauna ang kahimtang sa mga dili Christian, usa, ingon nga kita mga magtotoo, mga kaigsunan. Ingon nga ang mga magtotoo, dili na sa kangit-ngit, kaya ka na magginawa sa kangit, iya man na sa mga di magtotoo. So ang magtotoo, dili na iya sa kangit-ngit, kundi dili nga ang mga magtotoo, iya na sa adlaw, sa kahayag, sa ebanghelyo. Usa, kinahanglan na kita di ay magpadayon diha sa kahimtang sa pagkaugdang. Kining gitawag og pagkamahuna-hunaon sa mga butang espirituhanon. Dili ta mubuhat sa unsay gibuhat sa mga dili magtotoo. Kaya ang mga dili magtotoo wa gyud na. Maghisot espirituhanon wala gyud, zero man patay. Pero kita gibuhi na nata sa kahayag. So pusa ang atong kinabuhi kinahanglan nga naa nagauna-huna sa mga butang espirituhanon kay iya naman ta sa adlaw, iya naman ta sa kahayag. So una, nga kinahanglan ng atong mga panghuna-huna, kay muna-huna man kita, kaya lisod man po ay huna-huna, diba? Delikado wala. Pero kita, naatay mga huna-huna. Mauna nga diha sa atong panghuna-huna, kanunay kini nato nga unsa man, painiton diha sa kahimtang sa atong espirituhanon. Nga dili nato pabugnaw, kung dili kinahanglan magpainiton. Kini kanunay diha sa sitwasyon sa atong espirituhanon nga bahin. Nga kita magmabuot, nga kita magbaton o kalinaw diha sa espirituhanon. Dili na ang una-una nato unsa man napuno lamang sa mga butang nga temporary, mga butang nga ani aran ining kalibutan. Mga butang nga unsa nga kutob ra din ining kalibutan mga kaigsunan. Nga unsa man pud ning mga butang nga naa sa kalibutan, unsay gisulti ani sa pulong sa Ginoo. Ining mga butang nga ni karon nag-enjoy at nag-isgutan gitawag na common grace, limitado ra ni dire sa kalibutan. Ngano man kay ining tanan nga ni sa kalibutan nga mga butang, ang pulong sa Ginoo nagsulti gid nato nga kini pagasunugon lamang kanus ani pagkasunugon, inigbalik ni Ginoong Jesus. Kinsa may nagsulti na to ana ang iyang pulong. Kita gisultihan sa tinhaw ana mga kaigsuunan sa sulat ni Apostol Pedro, apihan na to atong balaan nga kasulatan. O ginaot na atong tuuhan ang pulong sa Ginoo. Dili ang unsay naa sa tumuna-una. Unsa may gisulti sa pulong sa Ginoo, may tungod sa mga butang ni kalibutana nga usahay ang mga Kristiyan na noon naglapo sa sige na laguna-una ang tanan. Dili dautan ang pagbaton sa mga butang. Kundi ang dautan ana kung ang butang maoy mo bato nato. Maunay mo maoy mo kupot nato. Dili dautan ang pagkupot, magbaton ta, pero ang dautan ana kung ang butang maunay mo kupot nato. Man ipadulong ni mga butang nga. Sunog. Atong basahon. Ikaduhang Pedro, Kapitulo 3, versikulo 10. Tanaw na ito, mga kaigsunan. Panti kayo din, nga, alerto ta kanunay. Imo alik nga itong Ginoong Jesus. Nga ang atong mga nauna, dili magunitan sa unsay mga butang, dili sa kalibutan. Nawa na hinuong tayo na una sa mga butang espirituhanon. Ikaduhang Pedro, Kapitulo 3, versikulo 10, mo niyang isulti. Apan ang adlaw sa Ginoo muabot
Tanawa, di ba maura gyud sa atong gibasa, sulat ni Apostol Pablo. Dahil pila sila nga writer, ka Pedro ni. Ganina, ang katong teksto ang gasulat anak si Apostol Pablo, pero tanawa. Sa gisulti, apan ang adlaw sa Ginoo moabot sama sa unsa? Sama sa usa ka kawatan. Nga diin ang mga langit mga hanaw. Uban sa dinaguok ug ang mga elemento, mga sukaranan sa kalibutan, mga tunaw. Uban sa labihang kainit ug ang yuta ug ang mga buhat nga anian niini. Tarawa sa insulti mga kaigsunan. Pagasunog ko. Sa una po sa New American Standard Bible, but the day of the Lord will come like a thief, in which the heavens will pass away with a roar, and the elements will be destroyed with intense heat, lapihan kainit, and the earth and its works, kaning ipasikat po sa mga tao ron, will be burned up. Tunawon sunugod. So muna, kung mauni ang minggunit nag-ayos ito muna-muna, kung maura ni sige na ito muna-hunaon, bantay yun, nga di ka maapil o kasunog sa mga butang aning kalibutan. Dangerous kayo. Sa ako nang gingon, dili dautan ang pagbaton o butang. Ang dautan kung ang butang maunay mo bato nato. Kay maapil kita kasunog anak. Iklaro kina sa sulat ni Pedro. And the earth and its works will be burned up. Pagkasunugon. Walay mabilin. Inisdan man gud ni mga kaigsunan kining kalibutana, mo na ayaw gyud ibutang imong paglaom dinhi. Maka-enjoy man gihapon ta pero ayaw ihurot yun. Kinahanglan ang mulabaw, mahimo ang espirituhan. Kay kung mauna na imuhang lunod kag patay na apil yung kasunog, ingon ang pulong sa Ginoo. Klaro man na diha, no? And the earth and its works will be burned up. Sunog. So mauna, sa lain bahin sa kasulatan, kan John na puta, kita gisultihan yun sa sulat ni John. Ay nasad, na tao nga writer. John nasad. 1 John chapter 2, verse 15 to 17. Tawa yung Bible, mga kaigsunan. Unang Juan, kapitulo 2, versikulo 15 hangtod sa 16. Para makabalo na tadaan, niiling maong kamatuoran. Nahadlo kayo kung ang atong hunahuna, ang atong pagkatao na rin ka focus permanente sa mga butang din. Ang pulong sa Ginoo, wa nagdili na mabatong ta, pero ang gidili niya ang atong gugma, paghigugma. Aning mga butang labaw kaysa mga butang espirituhano. Basahon na to. 1 John chapter 2, verse 15 to 17. Kung nana, kung basahon, ayaw. Maugay ako makita diya. Kung sa may ayaw, mga kaigsunan. Ayaw higugma ang kalibutan. Ni ang mga butang diha sa kalibutan. Kay si bisan kinsa nga higugma sa kalibutan, ang gugma sa amahan. Maugay gisulti din eh. Kung sa man, ang gugma sa amahan, wala diha kaniya. Aman ka magpili ron. Imong higugmaon ng kalibutan o dili ka higugmaon sa amahan. So, mo na ang ipakita din eh. Ang gugma samaan, wala diha kaniya kung ang iyang higugmaon ang kalibutan. Then, versikulo 16. Kaya ang tanan na anaa sa kalibutan, ang pangibog sa unod, o ang pangibog sa mga mata, o ang mapahitas-on nga pagpagarbo sa kinabuhi. Tanawa, dili gikan sa amahan. Kung dili, asa na? Gikan sa kalibutan. And verse 17, ang kalibutan mahanaw, o kusab ang pangibog ni ini. Apan ang musa nga kinsa nagbuhat sa kabubuton sa Dios, ibisulti, mabuhi hangtod sa kahangturan. Do not love the world, nor the things in the world. If anyone loves the world, the love of the Father is not in him. Verse 16, for all that is in the world, the lust of the flesh, and the lust of the eyes, and the boastful pride of life,
is not from the Father, but is from the world. The world is passing away, and also its lust. But the one who does the will of God, and how lives forever. Una nga, kung ang atong pangunahuna, naaragap, focus aning mga butang sa kalibutan, ang ugma samahan, wala yun. Pero kung atong mga pangunahuna, nasa mga butang, espirituhanan ang ugma samahan, magpabilin din ka na ito. Klaro man ang diri sa verse 17, okay, the world is passing away, and also its last, but the one who does the will of God, ang nakalindot, nagisulti din, lives forever. So, busa, kita usab, ipahimagnuan yun sa laing bahin sa kasulatan. Sa sulat na sa ni Apostol Pablo, nga si John, siya ayaw din gugma ang kalibutan, ayaw din focus imong una-una diha, kay wa gyud ang gugma samahan. So mo nang ingon po ang laing pulong sa Ginoo sa sulat ni Apostol Pablo sa Colossus chapter 3 verse 1 to 2 atong basahon unsa may gisulti ani para mo-guide nato sa ato yung himuon sa atong una-una. Colossus 3 1 hangtod sa 2 mo na gisulti dinhi ipahibagnuan ta. Usa kung nana Colossians chapter 3 verse 1 to 2. Usa kun kamo gipanhaw na uban kang Kristo ang Kristiyan nan unsa man tinguhaa o pangitaa ang mga butang nga asa sa kalibutan dili tinguha ang mga butang nga anaa sa itaas. Ano man diin anaa si Kristo nagalingkod diha sa tuo nga kamot sa Dios. Versikulo 2, ipahiluna ang inyong huna-huna. Nana, diha sa mga butang nga naa sa itaas o dili sa mga butang nga niha dinhi sa itaas. Therefore, if you have been raised up, ang Christian, gibanhaw naman na gikan sa pagkapatay sa espirituhanon. Mo nang gisulti gyud dinhi nga therefore, if you Christian have been raised up with Christ, keep seeking the things above, where Christ is, seated at the right hand of God. Set your mind on the things above, not on the things that are on earth. Naan sa lugar, sa ako laging ingon. Pero ang atong gipupusan di mangandam ta pagbalik ni Kristo, ginahanglan nga atong una-una di gyud balagbuan sa paghuna-huna sa mga butang ato sa itaas. Buto sa espirituhan. So mao na nga kinahanglan nga kita anaa kanunay nagmainiton diha sa pagkamahuna-hunaon sa mga butang na espirituhan o sa pagkinabuhi diha sa kahayag dili maong mga kamatuoran. Busa ingon nga gikabutang nangandi kanato ang gitawag og espirituhanong ginagiban sa pagbasa sa panahon sa atong pagkakapit sa panahon nga kita namong Kristiyan naa na dinhina nato nga grasya kinahanglan na dili nato pagapalungon aron dili ta magtagak diha sa espirituhanon nga pagkatulog o pagka dili mahuna-hunahon sa espirituhanon o mao gayud kini mga kaiglaan, mga kaigsunan ko diha kang Kristo. O mao gayud kini ang practical inato nga gitunol sa atong pasahe nga angay natong bantayan. Nga dili ta magakatulog diha sa mga butang espirituhanon, diha sa espirituhanon nga mga realidad. O kinahanglan nga kita magpadayon nga mainiton sa paguna-una niini. Nga kita magpadayon, nga alerto o walay pagkumpiyansa sa mga butang nga espirituhanon. Nga sa kanunay, atong isulog ang unsa. Espirituhanong hinagiban. Dili nato ni pagapalumon o undangon.
So ang pangutana, unsa man di ay ning maong atong espirituhanong ginagiban, unsa man ni? Suma sa teksto na to, mauni ang salipod sa dughan o unsa man ning gisulti sa Pulong sa Ginoo, ang pagtuo o gugma o ang helmet sa lipod sa ulo mao ang unsa may gisulti pa, paglaom sa kaluwasan. Sumala sa atong teksto. Unang Tesalonica 5, 8b nga nag-ingon, tanawa yung Bible. Ato nagibasa ganina, nga magsulop sa salipod sa dughan nga mao ang pagtuo o paghigugma o magsulop sa salipod sa ulo o helmet nga mao ang unsa ang paglaom sa kaluwasan. Having put on the breastplate of faith and love, and as a helmet, the hope of salvation. O ang buot ipasabot sa pagtuo din mga kaigalaan, mao ang pagtuo diha sa Dios, o pagtuo diha sa iyang pulong, o ilabi na yun diha sa pagtuo ang Ginoong Jesucristo. Unya, ang buot mo ipasabot sa gugma din kini nagpasabot diha sa paghigugma alang sa Dios o sa paghigugma alang sa mga katawhan sa Dios o bisan usab sa paghigugma alang atong tanan nga sa providensya sa Dios nahimo nga atong nakailang nga mga silingan o mga tao o bisan pa ni atong tanan nato nga mga kaaway. Mao na ang pasabot sa paghigugma. O mahitungod sa helmet nga gihisgutan dinhi sa lipod sa atong ulo. Kini nagpasabot diha sa atong sigurado nga paglaom. Sa kumpleto na nga kaluwasan, nga tapos na nga buhat ni Kristo dito sa krus sa Kalbaryo. Busa. Ingon nga ato na kini nga nabatunan kanus gikan sa atong pagkakabi, gikan sa atong conversion. Ini maong mga gasa sa espirituhan. So, ingon nga ato na ning nabatunan, ini maong mga butanga sa espirituhan nan mao ni atong duty ani. Kinahanglan nga dili ni nato palungon tungod kay gusto ta nga matulog usa diha sa espirituhanon kay lagi usahay moabot man gyud ni kay kita gikapoy na. Mao na nga moingon na dayon, mo relax lang sa ko karon. Sa espirituhanon di lang sa karon mo simba. Bubalik raw niya ko. Kung murag malinaw na, relax lang sa karon. Kung mao gyud kini ang gihimo sa pipila o kadaghanan nga nag-angkon usab nga mga magtotoo diha kang Kristo. Pero kini na klase sa kinaiya, usa ka delikado kayo, mga kaigsunan. Kaya dili nato kalimtan nga sa panahon nga kita nahimong nakadawat sa makausa niining maong blessing sa espirituhanon, ato usab nga duty ang aktibo nga pag-amping o dili pagpalong niini. Pinaagi sa pagpahulay usa sa pagkinabuhi sa mga butang na espirituhanon. Tumaw na nga, bisan tuod na kita wala yun mahibalo kung kanusa ang pagbalik ni Kristo sa iyang ikaduha nga pag-andi. Pero tungod kay kita anaaman nagapadayon sa pagka-alerto sa espirituhanon nga mga butang nan ang maong adlaw sa pagbalik ni Kristo dili na makapasurpresa pa o makapakurat pa kanato sama sa usa ka kawatan nga nangawat sa usa ka panimalay ang tagiya pertikulong kay. So busa mga kaigsunan, kinahanglan nga kita andam kanunay, kinahanglan nga kita walay pagkumpiyansa diha sa mga butang espirituhanon nga dili ta magakatulog diha niini. Sumauna ang bersikulo 7 hangtod sa 8 na mga kamatuoran na kinahanglan i-apply nato ingon nga mga Kristohan. So karon mohirog ta sa dugang pa nga pagpauswag ni Apostol Pablo agi og pagdasig, agi og pagtambag o pagpahimagno sa mga Kristohanon sa Tesalonica o dili lamang
sa mga Kristohanong sa Tesalonica kung dili ka nato usab. So, mualita sa dugang pa na pag-pauswag ni Apostol Pablo may tungod sa pagbalik ni Kristo. Pasahon na to ang bersikulo 9 o 10. Chapter 5, unang Tesalonica, kapitulo 5, 9 hangtod sa 10. Meron na ta. Sa may gisulti din niya itong pasahon, kay ang Dios wala naghimo kanato alang sa iyang kapungot. Nagtininduta nga ang mga Christian, wa taghimo ka Christian aron pahamtangan og kapungot mo ni ang kanindot. Kay ang Dios wala naghimo kanato nga mga magtotoo alang sa iyang kapungot kundi aron sa pagkapot sa hingpit o sa kaluwasan pinaagi sa atong Ginoong Hesus Kristo. Dahil versikulo 10, kay nakinsa namatay alang kanato aron nga bisan og magmata og magakatulog kita mga buhi uban kaniya. So matubad din, for God has not destined us for wrath, but for obtaining salvation through our Lord Jesus Christ, who died for us, so that whether we are awake or asleep, we will live together with Him. So din atong makita ang gitawag og kahibulungan nga kaluoy sa Dios. Kung anong kahibulungan, hindi man kita angayan gagawason. Ubot yung tao kay makasasala man ta. Pero tanawa, nakaluyan mo ng kahibulungan nga kaluoy sa Dios. Alang sa mga tinuod nga mga magtotoo. Diha kang Kristo. Kay ang Dios wala man naghimo kanato alang sa iyang kapungot pa. Kay ang Dios wala man nagtudlo kanato, nagpili kanato nga maluwas aron mapahamtangan o aron makasinati pa sa iyang matarong ug balaan nga kapungot ingon sa iyang pagkatimuon sa mga dili magtotoo. Kung dili sila muduol o musalig diha sa manluluwas nga maus Ginoong Hesus o muhinulsol gikan sa ilang mga kasalanan. Hinoon ang Dios dinhi kanato nagpili, naghimo kanato alang sa pagkapot mo ni gisulti sa kaluwasan pinaagi kang Kristo. Sumala sa bersikulo 9. Og kini wala gyud masaguli. Pure gyud ni nga kaluoy. Sumala sa katuyuan ug kabubuton sa Dios. Nga makita sa Episo, di ara to tong balaang kasulatan, Episo 1, versikulo 4c, dayon versikulo 5, ulokso sa versikulo 9. Kita din na kining maong kaluoy, wa gyud ni masaguli, pure gyud ni na kaluoy. Sumala sa katuyuan ug kabubuton sa Dios. Ephesians chapter 1, verse 4c, dayon verse 5, dayon verse 9. Atong basahon. Pinaagi sa gugma siya nagtakda o nagpili ng daan kanato nga masinagop ingon nga mga anak pinaagi kang Hesus Kristo sa iyang kaugalingon mismo sumala tanawon nimo kaigsunan sa maayo nga katuyuan sa iyang kabubuton. Dahil okso versikulo 9, siya mihimo pagpasabot nganhi kanato sa iyang tinagok nga kabubuton sumala sa maayo nga intensyon nga maoy iyang katuyuan diha kaniya kang Kristo. In love, He predestined us to adoption as sons through Jesus Christ to Himself according to the kind or good intention or purpose of His will. Verse 9, He made known or give to understand to us the mystery of His will according to His kind intention which He purposed in Him. Kaya unsa man di ay ang gibuhat ni Jesus, mga kaigsunan. Naron kita makakapot sa maong kaluwasan. Basahon na to, 1 Thessalonians chapter 5, verse 10. Ano sa iyang gihimo? Basahon na to, nga kinsa namatay alang kanato
aron nga bisan og magmata og magakatulog kita mga buhi uban kaniya. Who died for us, so that whether we are awake or asleep, we will live together with Him. So klaro nga ipakita din nga si Jesus namatay alang kanato og tungod kanato nga aron kita makakabot sa kaluwasan pinaagi kaniya. Kay pinaagi sa iyang kamatayon unsa man nahimong nahatag. Unsay nahatag ang matarong nga bises basihanan alang sa kapasayloanan sa atong mga kasalanan o kita ingon nga mga ikapungtan sa Dios nahimong napasikuli diha kaniya. Sumala sa Efeso kapitulo 1 bersikulo 7. Diyan na to itong balaan nga kasulatan sa Efeso kapitulo 1 bersikulo 7 mao nang gisulti sa hubad sa Bisaya. Kay gilukat kita pinaagi sa dugo ni Kristo. Sa ato ba napasaylo na ang atong mga sala pagkadako kayo sa grasya. Sa New American Standard Bible, in Him we have redemption through His blood, the forgiveness of our trespasses according to the riches of His grace. Diha kaniya kita unsa man nakabaton og katubsanan, kaluwasan pinaagi sa iyang dugo o sa kapasayloanan sa atong mga kasalanan o kalapasan sumala sa kadato sa iyang anas. So tin-aw na ang kamatayon ni Kristo maoy nakahatag o gitawag og makasaysayon nga bises basihanan nga kita nahimo nang namatay diha sa sala. Na aron kita makahimo na sa pagkinabuhi diha sa kabag-uhan sa atong pagkatao. Mao nang gisultian ta sa Roma kapitulo 6 sa bihan nato atong balaan nga kasulatan. Roma kapitulo 6 bersikulo 1 hangtod sa 4. Romans 6 verse 1 to 4. Mao nang gisulti. Nan unsa may atong ikasulti? Magpadayon ba kita diha sa sala aron ang grasya mo dugan pa? Bersikulo 2. Dili gayon. Kay unsaon pa man nato nga namatay na sa sala sa pagkinabuhi pa diha niana. Bersikulo 3. O wala ba kamo mahibalo nga kitang tanan nga nabautismuhan ngadto kang Kristo Jesus ginabautismuhan man ngadto sa iyang kamatayon? Verse 4. Usa kita gikalubong na. Tanawa mga igsunan. Uban kaniya sa bautismo ngadto sa kamatayon nga ingon nga si Kristo gibanhaw asa gikan sa mga patay pinaagi sa himaya sa amahan. Kita usab mo niyang challenge sa Kristiyan. Kita usab magalakaw diha sa kabaguhan sa kinabuhi. What shall we say then? Are we to continue in sin so that grace may increase? May it never be. How shall we, who died to sin, still live in it? Or do you not know that all of us who had been baptized into Christ Jesus had been baptized into His death? Therefore, we have been buried with Him through baptism and death, so that as Christ was raised from the dead through the glory of the Father, so we too, might walk in some newness of life. Kung mao na nga, kita po, isultihan yun sa teksto na to. 1 Thessalonians chapter 5, verse 10, ang isulti din nga si Kristo, alang ka nato, aron nga bisan og magmata o pagkakatulog kita, o nag-isulti din kita mga buhi, uban kaniya. Na si Kristo namatay, alang ka nato, who died for us, so that whether we are awake or asleep, we will live together with Him. So, dinhin-ining maong mga pulong
na ay bantayanan nga pagsabot nini mga kaigsuonan. Ug unsa man atong tanaw kasi di ta kabantay. Ay bantayanan na ni. Kay dinhi matanaw nato ang pinasumpingay nga pagkasulti. Nga unsa man ang pinasumpingay nga pagkasulti dinhi nga magkamata. Ano to? O magakatulog awake or asleep. Nga diin kini bantayan nato gigamit diha sa nagkalain-lain nga paggamit sa kung giunsa kini paggamit sa nag-una nga context nini. Kay giunsa man diay sa paggamit mga kaigsuonan kini wala gipasabot, wala ni nagpasabot na kita nga mga Christian o mga magtotoo pwede ra nga magkinabuhi ingon sa mga dili magtotoo nga naa nagakatulong diha sa espirituhanon. Kay dili man pwede gyud kung tao na to ang context nga kita nga mga magtotoo magkinabuhi sama sa mga dili magtotoo uban sa Ginoo. Ug wala gayud kini nagpasabot yan ang una-una. Kay ang ingon niya nga interpretasyon mao usa ka paglapas sa tibuok nga gisulti sa balaan nga kasulatan. Hinuon si Apostol Pablo dinhi naa siya mitbalik sa kung unsa niya kini paggamit nga pasumpingay nga makita sa chapter 4. So karon atong basahon ang chapter 4. 1 Thessalonians 4:13-17 kay gisulti man gud dinhi na ay bantayanan kaning we are awake or asleep na pwede ra dayta magtulog-tulog ya pwede pud humata apan unsa may buti pasabot ani nga nagpasabot ni makinabuhi ta sama sa mga di magtotoo nga magakatulog mo ni bantayanan. Pero tanaw na to, kay wa ni nagpasabot nga ang mga Christian magkatulog. Ano man, kay interpretaron na nato sa unsay gisulti sa nagpuna nga chapter. So tanaw na to, 1 Thessalonians chapter 4:13-17. Anong tanaw? Sa ibang pasabot, ang duha ka mga pulong. Mao na gisulti. Apan kami dili gusto nga kamo nga mga Christian sa Thessalonica dili mapahibalo. Mga kaigsuonan, may tungod ni adtong nangatulog na. So unsa man nga pasabot na nara ang pulo nga gigamit sa chapter 5. Ni adtong nangatulog na o ni adtong nangamatay na. Aron dili kamo maduol o masubo. Ingon sa uban nga walay paglaom. Kay kun kita nagatuo nga si Jesus namatay o nabanhaw pag-usab, maingon man usab ang Dios. Magdala uban kaniya ni atong kinsan nangatulog o nangamatay diha kang Jesus. Kay niini kami magaingon diha kaninyo pinaagi sa pulong sa Ginoo nga kita nga mga buhi pa nga mahibilin hangtod sa pag-abot sa Ginoo dili magpuna ni adtong kinsan na ikatulog o nangamatay. Kay ang Ginoo sa iyang kaugalingon mukunsad o mukanaog man gikan sa langit uban sa singgit uban sa tingog sa arkanghel o labang pangulo sa mga anghel o uban sa trumpita sa Dios o ang mga nangamatay diha kang Kristo mabanhaw o mamangon pagkuna. Dayon kita, na to explanation, nga mga buhi pa nga nahibilin, pagasakgaon, pagasakmiton, pagakuhaon, pag-usa, uban kanila diha sa mga kapanganuran. Sa pagtagbo sa Ginoo diha sa kahanginan o sa ingon niya na kita ang nindot kayo ubana kanunay sa Ginoo. So karo nagipakita dinhi nga kining pagkatulog o pagmata dinhi kini nagpasabot diha sa mga buhi o nangamatay na nga mga magtotoo na magdungan sa uban sa Ginoo o wala ni nagpasabot nga ang magtotoo pwede ra nga magkinabuhi sama sa mga dili magtotoo na nagakatulog sa mga butang espirituhanon wala gayon kini nagpasabot dianang una. So mao na nga ang pinakadako gyud mao ni mga kaigsuonan nga panalangin diha sa trabaho sa Dios sa kaluwasan unsa man nga kadtong iya nga ipangluwas magkinabuhi pagdungan uban kaniya kay ang Dios mauman ang tinubdan sa kinabuhi. Siya mao ang tuburan.
sa tanan nga mga blessing, mga panalangin, nga ang pagkaanaa kuyog diha kaniya. Diha sa iyang maluluyon nga presensya, mauna ang pinakalabaw gyud sa tanan nga blessing nga maangko nato. The nearness sa Ginoo mauna ang pinakalabaw nga blessing sa mga Kristiyan. Kanang pagkaduol sa Ginoo. O ang iyang pagkahiduol mauna ang atong pinakalabaw nga good kaayuhan. Ingon nga ang impyerno, atong gi-discuss kinang buntag, nga ang impyerno gihulagway nga ingon sa kalaglagan, distraction. Kung unsa mga distraction nga diin mao kini ang pagkahilayo na gikan sa presensya sa Ginoo o gikan sa himaya sa iyang nagahom. Sumala sa unang Tesalonica 5:3 o unang Tesalonica 1:9. Nga ang pagkalayo na sa Ginoo mauna ang pinaka-distraction sa usa ka makasasala. Ipahilayo na hasta ang mga common grace wala na nakanan. Sa panahon nga ikaw mahiana na sa linaw na kalayo. Ug mauna nga ang mga Christian nga ang pagkaduol diha niya mao na pinakadako nga blessing nato. Kay usa man ka distraction kung malayo ka sa Ginoo. Pero ang mga Christian duol ang Dios. Duol ang presensya sa Ginoo. So mao na ang pinakalabaw nga kaayuhan sa mga Kristohanon. Busa ang pinakataas usab na blessing ni ko nako sa mga believers, sa mga Christian, mao gyud ang pagkaanaa kuyog sa Ginoo. Diha sa maluluyon nga presensya niya. Sa wala nay katapusan, ubana ang mga blessing. So sa katapusan, dili nato kalimtan ang usa ka butang unsa man nga kita sa sigurado na hibalo nga si Kristo mubalik gayon. O gini butang nato sa una nga si Kristo mubalik gayon. O usa pa ka butang nga kita sigurado nga nahibalo unsa man mao ang pagbalik ni Kristo. Niini kita wala masayod kung kanus akini mahitabo. O nato nahibawan nga ang pagbalik ni Kristo kita wala mahibalo kung kanus akini mahitabo. O tungod kay wa man ta masayod, wa man ta sultihi gikan sa iyang mga pulong, mao na nga kon kita magpuyo way buhaton mahimong tang delikado. O tungod kay wa man ta masayod, nan mangandam ta. Mao na nakahatag na to kadasig nga di ta magkumpiyansa suma sa atong explain na ganina. Kanunay ta alerto kay diingnan man ta wa ta kabalo. Na maunay makaaghat na to nga di ta magkumpiyansa kay wa man ta kabalo. Kay kung nakabalo pa ta magtulog-tulog sa yun ta. Pero mo na ang nakalindot kay gipahibalo ta na wa ta kahibalo kung kanos asya mo balik. Pero sigurado gid siya mo balik. Maunay atong pugtan. Nga di yun na mamakak ang Diyos. Di yun na mamakak ang pulong na mubalik yun siya. Pero wa lang yun na gisulti. Unsang tuiga, unsang orasa, unsang adlaw. O piana, kita, kinahanglan mangandam. So mo na nga, kung ikaw, usa ka nagpabilin pa, na dili pagtotoo ang karon, mo na, ang kamatuoran yun, nag-auhag kanimo. Ang kamatuoran, nag-auhag kanimo, nag-tawag kanimo. Sa may pagtawag sa kamatuoran niya kanimo, sa pulong sa Ginoo, sa paghinulsol, o pagtuo, asa man, sa panluluwas, kinsa man ning manluluwas, mao si Ginoong Hesus. Ipadala siya sa amahan, aron pagluwas sa mga makasasala. Ang iyang luwason ang makasasala, dili nang matarong sa iyang kaugalingon. Mianhi siya aron sa pagluwas sa mga makasasala. Pero mao lamang nga ang duty sa makasasala nga siya maghinulsol o mutuo, musalig diha kang Ginoong Hesus aron maluwas. Ayaw itugot na ang adlaw sa pagbalik ni Kristo musakmit kanimo sama sa usa ka kawatan
nga anaa nagasakmit sa usa na nagtulog diha sa iyang panimalay. Busa mao ni awhag sa pulong sa Ginoo pagkinulsod. O salig lamang diha kang Kristo o mahimo ka na makasinati og kalit na pagkalaglag o distraction sa walay katapusan. Na ipahilayok ka ikan sa maluluy-on nga presensya sa Dios. Ug bisan ang common grace na imong i-enjoy karon. Bawo di gyud ka mo dangop ni Kristo, di gyud ka mo surrender diha niya, di gyud ka mo pailalom diha niya, di gyud ka mo biya sa imong mga kasalanan, di balue. Nga bisan ka ng common grace na imong i-enjoy karon, inigpalit ni Ginoong Hesus, sumasa ato nang gitun-an kanang buntag, buhao na ang tanan. Gikan kanimo o wala na gyud kay maimo gawas sa kalayo na walay katapusan na mukot-kot o magkagot ang imong ngipon o ang ulod dili mamatay hangtod sa walay katapusan sa ikaduhang kamatay. Di na gyud ka makatagamtam pa o kaluoy nga sama sa imong natagamtaman ka. Usa duol kang Ginoong Hesus. Kasi siya perfect nga manluluwas. Siya hingpit nga manluluwas. Tanan nga bayad sa sala nga maong kamatayon iyang gihimo dito sa cross sa Kalbaryo. Nahumana. Ingon siya, natapos na. Ang imo na lang yung buhaton ng musalig magyug ka aning maong manluluwas o magpagahit ka sa imong kasing-kasing. Ibaw na mupalik si Ginoong Hesus dili na aron sa pagpakamatay. Suma siya mapulong, magdala na siya og kalayo aron isunog niadto mga tao nga dili mo tuo nila sa Dios o dili mo dawat sa maayong balita. Mao gina ang gisulti sa mga pulo. Na bisan kanang tanan nimo nakita karon na maayo diha sa imong kaugalingon. Kundi jud ka mo hinulsod, jud ka mo salig. Mao ang mahitabuan na buhao na tanan sa Dios. O wa na jud mahimo gawas sa silot nga walay katapusan. O mao na nga hinulsod yun. Balik yun. Duol yun diha ang Kristo alang sa kaluwasan ug maluwas. So karon kanato usab nga mga magtotoo kinahanglan na magpabinantayon ta sa kanunay diha sa mga butang espirituhanon na kanunay tang mahuna-hunakon ini dili ta muanha diha sa espirituhanon na pagkatulog o pagkawalay paguna-una o inutag upahulay sa ko. O kung upahulay kag maaptan hinuon ka sama atong 5 ka mga virgin. Kanya masirat anak kanina nga gyud sama ni Noe. Sige, Fred si Noe nga wa ni maggawa ta, sulod na ta. Wala mga tao pag sirado na wala mga plana, di na gyud kabiyan. So mana warning na to, di ta magkatulog diha sa mga butang espirituhan nang atong mauna nalumsan sa mga butang sa kalibutan. Dili nato bukason ang panalipod na gisulti sa pulong sa Ginoo dili nato. Di nato lang tangtangon sa atong dughan nga unsa man tong panalipod nga gisulti, ang pagtuo ug gugma ug dili pud nato tangtangon ang helmet nga mao ang sigurado nga paglaom sa nakumpleto na o perfect na kaluwasan na naa diha kang Ginoong Hesus. Mag-apo. O Diyos, nalagit doon, salamat na ang imong pulong, dili yung magbakap, nagsulti sa tinuod ng ikanamo. Amog yung pag-ampo ng utang imong pulong, imong ipahiluna, imong isulat sa among mga kasing-kasing. Kaya hangtod karon nagapadayon ang imong pagpailog sa mga makasasala. Kaya ikaw saman ka maluluyon nga Diyos. Apan kining maong pailog limitado ra gyud. Tungod kay si Ginoong Hesus saad gyud nga mobalik siya. Ug tungod ni ana
dili yun ni hangtod sa hangtod ding kalibutan na karon nga among gipuy-an. Busa tungod kay imong pulong nagsulti nga wa gyud mi mahibalo unsang orasa, unsang adlaw mubalik ang among Ginoong Hesus. Mo nang imong mga pulong mangandam gyud mi karon. Ay tugot o Dios nga imong mga katawhan magmaluya diha sa pagkuki sa mga butang espirituhal. Daghan kayong mga pasahe sa imong mga pulong, nag-auhag namo, kaya namo itumong ang among una sa mga butang sa kalibutan. Tinuod man, wag yun mo din sa pag-enjoy sa mga butang na imong gihimo. Apan ang imong gidili, dinhinamo na ang maong mga butang, maunay mo akupar, maunay mo puno sa among una-una, hangtod na walang kung may kauban nini. O Diyos, tabangi mi, na makadiscern mi, nga nagimig kaalam sa pagpila sa unsay angay na mong buhaton. Pray mi nga imong pulong, nga among nakatunan karon, maunay mo giya na mo kahayag sa angay na mong buhaton, samtang kami nagapaabot sa mahimayaon na adlaw inibalik sa among Ginoong Hesus. Nang tanang mga kalisod, mga kasakitan, mga kamatay, mga balatian, tanan nga mga nasinatian na ning kinabuhi ang mga wagtang na inibalik ni Ginoong Hesus. Mao lamang taga-ibig lahutay mo nga mga katawan. Ug usab dahil yun ang giampo o Dios nang ta ikaw maluoy sa among sitwasyon karon, dili gyud normal ang among panagtigom. Dili gyud may nagkatigom sa physical na amin ining technology nga imong gitugot namo ang pandig gyud ni mao normal. Pray nga unta makabalik na migtigom o Dios. Kay ikaw ra mo ang mahangyo aning tanan kay wa may laing na control, ikaw ra man gyud. Wala nga kami nagpakiluoy na kung tugot nimo makabalik na migtigom aron magkahimamatay sa usa-usa kay imong pulong nagsulti namo nga kami magdinasigay sa usa-usa. Apan salamat nga naang technology apan di gyud ni mao o Dios ang normal. Manang pray me ang irami nimo ang imong tugot na magkabalik ang among panagtigom sa pagsimba matag Domingo dinhi sa Huardis. Muna nga salamat kayo sa lahutay gikan ginabuntag hangtod karon. Among pag-ampong anta ayo itugot o Dios nga mga wala ang mga kamatuoran nga among nakatunan karon. Salamat nga kini na ay technology nga di siya mawala lang o doon namin tinguha yun na among i-review matanaw rin yung diabo din namin. Kung kailangan may technology ron nga naga-record ani. O nga taga-igyot ang among una-una o kasing-kasing sa paghatag o priority sa mga butang espirituhan. Kaya wa yun mi masayod kanos among balik ang among Ginoong Hesus. Wa mi kabalo unya bang gabi ugma ba wa yun mi masayod ana apan siya nag-warning nga mo mga andam kanunay. Aron nga inig-balik niya kuyog na dayon mi diha kaniya sa wala na katapos. Mauna nga salamat kayo hinaot na matag usa padayon mong ampingan mga adlaw padayon nimo nga tagaag tinguha sa pag-meditate sa imong mga pulong. Kay kini mao adlaw sa Ginoo. Una nga tabangi mi sa padayon namong pagbalaan, ibalik namong dumong himaya dahil mo sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen.